Kastalatibyan! Ket ita, adto'y ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako na. Di mo apalan dagiti addaan, tadi mo met kabailan agastusan dagiti banag nga engkaap-apalan. Tampok ditoy programa tayo. Kastalatibyan! Asino di mawag kan katatang? Ni manang mo tonight. Adda ka no ilakad na papeles. Iso nga umyan dito'y balay. Ing kaurayan di paradaan. Nasa pa pa'y mate? Nanay. Agkuskusilap manan ni bakat mau. Saan na nga minakayat arumwarak dito'y balay? No kastoy aram mabihin. Mabit lang, takasaritak. Bakit? Sa dino manan ti papanam. Ay na, inalasabatan daman ang tunit ije paradaan. Tanay, umayda ka no umyan dito'y balay. Mabiit ka na nga. Ay na, urayak asumang pweda. Tanay, basta nagluganan ta. Mabiit akong kunam mate. Sa balin tumanin ti papanam. Kanya kalaki din ije paradaan laeng. Inakaw tanay, ang mga nusumang ije basta nagluganan ta. Bakit? Di pa'y la agar kilay ti pagluganan na tricycle. Masapol pa'y la ang mapansukunan. Pa-importante. Ayan mga tangimanang tunit dito. Nakasampot nga ta. Donato! Ay! Hoy! Adak dito! Ay, simang pagkamagayaman. Hoy! Kat mo itay pa yung urayan ka. Ilugan ko nga rodan dita tricycle ko, dagiti kargam manang. Ay na, mabisinak si ka. Mapanta ko mapay agmerinda biin. Sana mabalin manang. Apay asan na mabalin. Katsak mo tagbayad. Agungat nga ron ni bakakaw. Di na kaya't nga agbayagak. Inurasan na. Ay, sus! Ano kasta? Pudno, jay ibagbaga da tatangken na ng kanyak nga ugali jay misis mo. Donato, apay ada tayo lang kada tatang timangan. Ayan ngay ni misis mo. Ay, Ha? saan na kaya ti sumangaw? Nukas tang adda bisita dito'y balay. Managbabain pa'y laeng kat manon atawon nga agasawa kayo. Uwan nga raw. 5 years maid. Mabain pa'y laeng nga aging gaita. Ay, 5 years maid ngamja man amo kang kuha na manang. Malala, mangantayukit din. Mao din taw na. Yalaan ni Donato iti kanan na ije nga taw. Masapul pa'y la ayalam iti kanon na. Isuti kaya na manang. Ay, ang mga nusaan na kayat na ito'y preto abangos asidaan na. Ang mga nulitsyon manan tikidawan na asidaan na. Pudno ka di, Donato. Kuha ngamin manang. Di na kaya tinalangsay. Ay, imbag kumamot no dakkel ti mabirbiro kam akas tricycle driver. Siya kun ti mangipan iji kusina day tinanganak lakay. Uwan man, tanay. Kaya't ko ti maturog. Nas ka na masapa ka mapanagpasada inton bigat. Taal daw ti palingkin o bigat. Bakit? Lakay, Oh, lakay. oh. Ni manang mo, saan pa nakaturog? Kada iji kusina. Ay, una talagpasan na ka no ti report na. Nagmayat di laptop na. Kung may agaham ti trabaho na. Di ka ba ilan na mati gumatang itikas di kangina laptop? Kaya't kumati maadan iti kasta laptop. Anya? Anan mo kuma? Good, usar ka. Usaran na iti trabaho na dayta. Sika ngay. Anya ko matrabaho. Kinuada ka mula dito ibalay nga agmalmalang. Basta, kaya't kumati kas di laptop. Na, Igatangan nakmatang. jak tupay makagatang iti baro a silpong ko. Kitam ta silpong ko nay. Nay, kitam ta silpong ko. Nagalutan iti lastikaw. Di ka lamaas siyang kanya mo. Sa bali man ti ipagatak mo. Ay, nagmayat dagyan dito baryong tatang. Nagpresko ti angin. Iso nga raw, ano kaya't mo ti makarelax? Umay ka dito'y lugar tayaw. Kan, ado pa'y tinaaramid ko a report ko. Tanaulimak dito'y. Aywan gayam, niipag ko nga'y. Nakariing ka din? Diyak amo
Amaw, ti panagriring na, alas 10. Alas 10? Anya nga iter aramidan na itirabi eh. Agbuy-buy ay titibay. Imbes kumaatulungan na nila kay nang agbiro. Kasano ang matulungan na nila kay na. Ket amin akasapulan na, masapul ang mayawat kan kuana. No adda dito'y balay nila kay na. Ultimo danaw nga inuman na, ipayawat na. Kasimot jay kabsat ko no kasta. Ultimo sinilas na, masapul nga yawat nila kay na. No agdigaws, isakduan pa'y nila kay na. Lakay, umay ka, tada ipakitakan ka. Nya manay. Basta umay ka. Oh, makitam day ta naka-charge a cellphone. Cellphone ni manang ko dayta. Di mo ko na. Kasto ti kayat ko a cellphone. Maya pa'y mo di cellphone mo ah. Jak pa'y nalpas anahulugan. Itag pagatang ka man iti barawon. Kasto'y nga ro ti kayat ko a cellphone. Ay, apaw. Nangina day taw, minday. Saan ta akabailan, ti gumatang iti kastoy aklasit silpawn. Kentandaan naman day to'y. Di mo apalan, dagiti addaan. Tadi mo met kabailan agastusan, dagiti banag nga ingkap apalan. Tapay ngagsaibag ka di tamanay. Kunam iday sakbay anagdan nata. Ngay pay mo kanyak ti amin anamay. Gatangam amin na kayat kaw. Anya nga ita. Cellphone lang ngay pagpagatang kaw. Di mo pa'y kayat agatangan. Ulbaw! Donato, anya jay nangeg ko. Ay, awan manang. Kaslag pukpukaw. Agong ungat samot ni Minday. Kaguranak manan ah. Apay ngamin aya, anyat inaramid mo. Nakita na ti i-charge mo cellphone mo. Kaya inapalan naman na yun. Ipilit na nga igatanga kanumot itikas dya cellphone na manang. Ay, latest brand nga min day a cellphone. Ang inted ti kumpanya mi day jay. Apay ti kunam, makagatangak mo't aya iti kasta kang ina cellphone. Ibagbaga nga ro day takan kwa na. Ang di na mo maawatan. Addan samot cellphone na. Adda. Iso nga raw, ti kang runak nga igatangan na yun. May lagayam. Ay na, parigaten na ka mo't iti kasta unay. No ararigan ko, jak pa'y makagatang iti t-shirt ka. Takayat ko agatangan amin na kaya na. Kahit, kasano nga rod no saan mo akabailan? Uray ka tay laptop mo ah. Apalan naman ay manang. Anya? Ay, binulod ko lang, dayjay kanila kay ko. Manumanin nga daw, di nakasarsarita ni bagakaw. Ay, o na yan, ading ko. Nagmadimagayam ti ugali, jay na asawam. Ay, ayato nga mingkay. So, kayat kung itid amin na kayat na. Ang mina, talaga ajak kabalanan manang. Anyam, saan kayon sa mga nagkasar? Daytang harod ti kayat ko nga yurnungan. Kasanwa nga makaurnong, no kas jemot ti ugali na. Ay, Minday, rumarak pa'y Adalamapan ko isubmit ijay ilay. Ay, manang, nagpintas mo tandetahan bag mo. Leather siguro day ta. I would. Regalo nila kay ko daytoy idi anniversary may. Maibagay lang unay dita sapatos mo. Ha? Daytoy sapatos ko. Ukay mo daytoy. Ginatang ko lang iti duwagasot. Sige, mapana ko na. Sige manang, aganad ka Lakay! Donato! Umay ka man dito! Nabitlang! Dara sama! Apay man na yan? Kita ang jay bagkan sapatos ni manang mo. Apay? Kas jay ti kayat ko nga istel ti bagkan sapatos. Na, unay kan. Tilap apalam. Adun tinasken agatangam kanyak, Donato. Jay laptop, cellphone, bagkan sapatos. Pangala nga itigatang ka. Oh, di siguro ay ayatan na niya. Nagkunamakang ka. Anusan ka ayamay. No di ka ay ayatan. No ay ayatan na, gatangam amin na kayat ko. Minday. Tricycle driver lang. Di mapaspasadaak.
umanay lang nga igatang tayo iti kanan tayo. Oh, di na kay ayatan Donataw. Saan apod no day ta minday? Ay ayaten ka. Amom day ta. Ho! Di ta kamanlangan. Nay! Mangkita ak iti sa baling ayatan. Jay makagatang iti amin na kayat ka. Ay, minday! Di mo aramidin day ta! Minday! Nay, Donataw, isardeng mo day pa naging inumaw. Nakaadu ka na. Nasagay nga rin tinagam ka. Ay, sus, nagado di ta babae. Nay, ay, Uncle, Ah. adda kayo magayam. Nay, anyat mapaspasama. Nagadumat abuti ti arak day ta inibusyo. Naginom kayo ka di, Uncle? Ni Donataw, anawaek nga raw. Ah, ay, apay aya. Anya kanot problema na? Sakit tinagam ka. Ay, apay kano ay, Uncle. Pinanawan ni Minday. Anya? Oy! Arak mampay. Ay, Nagsinong ba't da itay? Kat tinangag ko nga imbaga ni Mindy ken kuana. Kat agbiro kanulangan iti sa bali alalaki. Akabala na agatangan amin na kayat na. anya? Kat, pimanaw nga rudan, Uncle? E di simbang pag ni Donato ang naggapo ang nagpasada. Awanan dito'y balay ni Minday. Binagkat na amin na nagamit na. Set bagay. Una yan. Ay, Donato, maturog kan. Tainton mausawan kan. Agsari tataman itinalapat. Sakit di maturog. Nimindi ti kayat ka. Isute tak manang. Ay, kat di nakangarod kayatan. Oh! Uray mapanag ag-hold up. Tapno dala may gatang ko iti kaya na. Na, una yun ti kasta pa nagpampanunot. Apay, kayat mo am ay balod ka? Ay, agbalin ka dakas, gapo itikas di aklasit babae. Ay, agpanunot ka man mat, Donato. Ay! Ay. Nana Maring. Nay, adan sa sanga iliyaw. Huwag agpaisaw. Ay. Lanay, umay ka ditoy. Awan da nanang kantatang. Da kami pa'y lati ibipim. Umunag ka ah. Nasayatad da kayon tata. Idinamisan ngamin katawan kayo. Nangato ti blood pressure yo ah. Ay, kasanumat nga main. Apektado ak iti mapaspasamak ka ni Donato nga anak ko. Ni Manong Donato? Taapay? Ay, pinanawan dya ka din nana ang babae. Ay, kung naktumat ngamin na siya kung tiran mo na. Di naktumat ngamin kayat. Agang angaw ka kaday. Wano, seryoso ka. Angaw ko laeng, tata. Amukmot adidak kayat ang manugang. Apay kid din asaan. Nasingpet ka. Napintas ka. Nagagat ka na anus ka. Kaya't ko no sikat ti agbalin ang manugang ka. Agpakatawa kayo laeng, tata. Ala, ingkayon ton agpakita iti doktor. Tapno bumaba day ta blood pressure yo, tata. Ay, mabalin ka di nga umay naktumanan ibipe. Uray inal daw nga umay ka. Ay, Donato, bumangon ka ditan. Kayat ti bumangaw. Kahit, anya nga iti kayat mo nga aramidan iti biyag mo. Maturog ka. Kasano nga iti panagpasadam. Diyak nagpasadan. Ay, masapol nga itulod na kami. Tamapang kami di ospital ka ni tatang. Ha? Mapan kayo di ospital? Wen, nangato kano ti BP na. Kunan nila ni a midwife. Ha? Masapol na ti doktor. Saan anang ato ide? Ay, kat na-stress gapukan ka. Kanya? Iso bumangon ka ditan. Tayin tayong iti ospital. Tanay, aldawan. Ni, ada ka magaham dito ospital, lanay. Wan Manong, ada ngamin intulod mi a pasyente. Kat, kumusta nga ni tatang mo? Nakapila pa ilang Ano sa nati agpila? Ado talaga ti pasyente? Ay, lanay.
Mabalin ka di manin nga agpila ak dita puso. Pagkat katawaan nakmat. Anya nakakatkatawa iti imbagak ka. Binasted nak to mga min ni day, iso nagaremak iti sa balay. Angam, madi magam ti ugali ni Minday. Kaya't nakagatangak amin mga ibagana. Kasano saan ka bastadan idi kat agis iskwila ak pailaan? Saan ak pay nakasagana idi ang makiasawa? Agpila ak manin ipalubos mo. Amamunak mo siguro. Tanamayagtan nga karuba. Ikan na kumamot itinamnama, lanay. Kanya man ang tonight. Itulod ka na dyan paradaan. When agawid akon. Tanalpas mo ti aramidak ditoy. Ay, tatang, Ay, panawan na kami manan kan ni ading mau. sana bale, tatang. Umawag ak tumilaan. Awan mat sabali ang makadua dito'y balay. Dua kami lang kan ni Donataw. Umay ka nun ni lanay. Ay kat ibagam tauray inaldaw nga umay na bisitahan ni tatang. Kaya't kukuma. Anila ni ti maasawam Donataw. Aguray kayo tatang. Madama pala ti panagaram ko kanilanay. Inton agsubli kami kanilakay ko. Kasarton. Anya ti makunam, tatang. Ay, katuna. Palok magagpay mat ajay tarakan ko ababoy. Taison to ti mapartay. Nagsaya atan. Kat, anya nga'y Donato, nalipata mo ni Minday. Nas kinalipatak Tadan nila ni akasukat na. Ay, kastala ti biyag manang. Uri mapaay ka. Nasaysaya at jagur-uray kan ka sumarunaw. Ibaglakit day na. Tasaan mo ang nakatuluyan day jay amin day. Win nga rod. Ay, tano ni Mindy tinakatuluyam. Ay, jak laamon. Ay, manang, inta na. Dagasag pa'y nilanay. Taumay naman ang ibipi ni tatang. O sige. Tatang, inakun umisem kayo kadilata. Tainton agangay. Ay na. Mamanugang yon. Jay kayat yung agbalin. Amanugang. Ditan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Di mo apalan, dagiti addaan. Tadi mo met kabailan agastusan, dagiti banag ngayon kaap-apalan. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimat direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. DMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon. Kas talatibiyag! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.